Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Dating Centro Veritate. Wa kita'y mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigi po niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y pala makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karamay kailangan Biyernes, pitsa 28 na, buwan sa Marso tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon, natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ng lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaban-uban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karong butaga mga higala, libuan ka mga riders o ubang mga sakinan ang nisalmot kagabi sa Unity Caravan gikan sa Mandawi City paingon sa Dakbayan sa Danao. Straight to the point. Samtang pag-abot sa venue sa boardwalk, naghuwat po dito ang mga ang baga nga duot sa mga tao, baga nga duot sa mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Nisalmot sa Manyanita, o nisalmot sa Manyanita pag-abot sa alas 12 sa tungang gabi. Straight to the point. Grabe ni rong adlaw mga kaigalaan, ubay-ubay ning mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga ni celebrar apil mga kaigalaan niya ni sa ulog sa iyang adlaw na tawhan ika-80 na nga adlaw na tawhan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the Bisag point. tuwa sa mahigala sa daheg apan ang katawhan sa tibuok Pilipinas kadtong iya mga supporters ni celebrar sa birthday mahigala sa ilang gitawag nga Tatay Digong bisan pa man og tuwa kini karon sa the Netherlands. Ang mga supporters gitagaan pod mga higala og tagsa ka cupcake nga naay kandila. Samtang ang uban nagdala og kaugalingon nilang mga cake o gadungan nga gitayhupan human og awit sa birthday song mga kaigsunan. Straight to the point. Voluntaryo mga higala ang uban iyahay lagda og mga cake. Ang uban may galang wa kadag cake gipangtagaan og cupcake. Adunay kandila mga higala, simbolik kaayo sa ilang pagsaulog sa birthday mga higala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Samtang kaganinang kadlawon usab dunay laing manyanita nga gihimo sa Rama Compound sa Basak sa Nicolas nga gitambungan usab sa daghang mga residente gikan sa laing-laing mga barangay ning Dakbayan sa Sugbo. Straight to the Karong point. hapon ang birthday tribute alang ni Duterte adto na usab himuon sa Pasilong sa Paradise. Straight to the point. Diha sa Dakbayan sa Mandawi diin lakip sa himuon ang usa ka manifesto signing. Straight to the point. Ato sa pagtagad dubuntaga mga kaigalaan sa banuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Dito mga higala sa daheg, ang mga supporters ni Duterte mag-picnic kuno karong adlaw. Ato ni agi katawa mga suking tigpaminaw. Medyo natingala na itong mga taga-Hague dito mahigala, mga taga-Netherlands nga ang ICC ro nahimo namang tourist destination. Gawas mahigala sa ICC, gawas sa penitentiary sa ICC, di kawad ang tao matag-adlaw. Nagsabot ang mga Pilipino nga mag-duty-duty sila, nga naa makita gyud ang ilang presensya dito mahigala sa kinini ang tugkaran mahigala sa ICC. Straight to the point. Nya karon ang iyang mga supporters tungod sa pagsaulog mahigala sa adlaw na tawhan, matod pa ang mga supporters ini magpiknik karong adlaw atubangan sa detention facility sa ICC isip pagsaulog sa birthday ni Duterte. Straight to the point. At pagtagad ron mahigala inana mga kaigalaan sa ning mga Pilipino kung mo pakita na sa iya mahigalang kadasig ang mga tag-usa mga sukit tigpaminaw na ang iyang kinaiya gyud nga kapit bisig iyang kinaiya mga higala sab panalagsa na nimo gawas ning kinaiya nakita na to ni nga kinaiya sa mga Pilipino mga higala adtong panahon nga namatay si Ninoy. Panadili nimo makumpara, dili nimo malikayan nga makumpel nimo ang the way ba ang mga Filipinos mo react pagkamatay ni Ninoy. Grabe ang reaksyon sa mga Filipinos.
Pagkamatay ni Cory, lahi po ang reaksyon sa mga Pilipino. Pagdaga ni Duterte ng 2016, lahi ang reaksyon sa mga Pilipino. O karon mga higala nga gidakop si Duterte gipada sa dahig, lahi sa dang reaksyon mas grabe ron kay ang katawhan man sa tibuok kalibutan nga mga Pinoy mao mga higala ang nipakita sa ilang sentimento atol ni nimong panghitabo karon mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Karong adlaw sab ang atong kulo mga higalas pamantala ang The Freeman, ngano man nga mga OFWs nahigugma man gyud ngadto kang digong. Straight to the O point. niya ang ato karong kulom karon. Kung doon na mo'y hard copy diha, makakuha mo hard copy mas maayo. Ato dihang gi-explicar mga higala kining maong hinungdan ngano mga suking tigpaminaw. Straight to Kaya the mga point. OFWs grabe man gyud ang ilang pagtapok-tapok dito sa gawas sa nasod. No? Ang ilang mahigalang lain-lain. Labi na dito sa the Netherlands, labi na to sa Europe nga areas. Unya di man ni mahadlok ni mga OFWs kay doon naman sa trabaho. Lahi man is mga ni adinhi mga higala nga gusto kang mo suporta sa mga kalihukan ni Digong, sa mga kalihukan labot ni Presidente Rodrigo Duterte, unya mahadlok ka mawa ka sa listahan sa ayuda. Kani mga OFWs, wa ni kahadlok kay nanarbaho man dito kasama nga ni Nestor. Nya ngano man, ngayon anak man ang ilang pagmahal ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Kay gitirahan labasan ni sila mga higala sa ubang mga comments. So muna nga ato sang gitan-aw mga kagalaan ang side job sa mga OFWs, ang ato mga bagong bayani. Akong gi-explain diha karon sa pamantalaang The Freeman sa atong kulom karong adlaw Biyernes mga kagalaan. Unya ang ato anang online nga kulom, ato laning nga kunan basin na unya paning gabi o ugma baka mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang ato sang paghatag og dugang pagtagad kaya sugod karong adlaw daghan mga kalihukan kay birthday ni Duterte. Pero karong adlaw sab ang sugod as kampanya alang sa mga lokal nga mga kandidato. Straight to the Kick point. off na alang sa mga lokal nga kandidato. Pero medyo natabunan ning kick off sa mga lokal nga kandidato tapok-tapok karon alang kang Presidente Rodrigo Duterte atol siyang birthday. Straight to the No, point. ang mga kandidato gikan sa partido ni Mayor Raymond Garcia, ang kusog panaghiusa coalition o ang partido Barog ni kanhi Mayor Mike Rama mangampanya diha sa Cebu City Hall. Straight to the Kada ni point. pagtagad dubutaga sa Abstobad-uban mahigalan ning atong tulumanon ginyong nga tulumanon. Straight to the point. Samtang duha ka insidente pagpamusil patay ang hitabo sa managlahi nga dapit sa dakbayan sa Sugbo kagahapong adlaw. Una sa may barangay Pahina Sentral o ang ikaduha sa may Holy Name Mabulo. Straight to the point. Samtang sa dugang mga balita sa kauluhan ang Senate Foreign Relations Committee, pinaagi ni Senator Amy Marcos ni pagawas na sa initial findings nini og nakita ang tataw nga kalapasan pag-aresto ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte og pagpada ni ini dito sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Straight to the Ato sa point. dawaton mahigala ang report karon sa kauban on board sa patrol ni ay armas og sabon na sakmit gikan sa usa ka durugista diri sa may Guadalupe. Paminawon taon na ang kumpletong detalye sa report kasama mo sa balita Radyo Man Paul Lauro. DYHP. Tata. RMN Report. Radyo Man, Attorney Rupil, alas 12:20 ni, ganihang duhang gabi, gi-operitan sa atong mga sakop sa Guadalupe Police diha sa may sitio Sambagdos, Barangay Guadalupe, ning atong dakbayan Subo kining ilang target nga alias Praning. 28 anyos ni siya pero nailhan nato ang iyang tinudgan nga Libby Caballes alias Praning, 28 anyos, way trabaho nga nagpuyo sa maongga dapit ang atong mga operatiba sa Police Station 9 Guadalupe ni pahigayon ni og Operation Batok ani niya kay nahilambigit ni siya sa ginadiling drugas atol sa pagkasikop niya na embarguhan jud siya og usa ka Paltic ka 38 revolver loaded ni og duha lang ka bala sa cylinder unya nakuhaan pa gyud ni siya og mga pinakitig nga Cebu. Natanggong na ni siya karon sa Guadalupe Police Station 9. Oni atong unang report sakay sa atong RMN Patrol balik kasama ang Speed Pilot GC Sumampong. Ako inyong radyoman Paul Lauro, DYHP Tatak RMN. Straight to the Now, point. tagantag pagtagad mahigala ang report mga kagalaan ni Idol Clint Lantaco. Kaya dito magid siya mga kagalaan sa atong sa kwan, no? Nag-cover ini. Kuan sa nang kuan mga kagalaan ha.
May lang ato ipa-report ni Idol Clint. Ya doon na ni mga video sad mga sukit di paminaw. Ya karong taon ako hisgutan ning report o kining na kuan ni Amy Marcos kining iyang komitiba ato sa ning hisgutan mga kagalaan. Ang komitiba ni Amy Marcos kini pagawas na sa preliminary findings no. Gikan sa hearing adtong March 20 sa Senate no. Unya kini ni ang anitabo mga higala sa kini ang Interpol o niya wa man daytoy red notice mga sukid tigpaminaw ang maong pagdakop ni Duterte. Mo na makasabot gyud ka sa Solicitor General kanang Solicitor General mo na abogado sa gobyerno og mga kaso maabot na ngadto mahigala sa Court of Appeals, maabot na Supreme Court, ang sulji na may mo handle sa mga kaso sa gobyerno. Mo na nga si Solicitor General mahigala Gibara wa gid mo handle tungod kay alanganin man tungod kay sa legal nga aspeto mga kagalaan kini mo pag-turn over ni Duterte political decision sa presidente. Kag ari ka sa legal standpoint lisod man maipit man kana napita. Kaya nga tong 1987 Constitution nga may pinakalabaw mahigala nga balaod sa atong nasod. Di man gina luka kay sovereign country man ta. Dili maluka na. Mo na bitaw uban nga mo explain mo gamit pa gyud sa RA 9851 palusot pag istorya Bisag unsaon pa mo supalpal sa konstitusyon. Kay tanang balaod nga ipalabang kinahanglan nga dili sa musukwahi sa konstitusyon kay oras musukwahi siya sa konstitusyon mahimo siyang unconstitutional. Og sa bangga pa na ba ayaw pagbangga as pader kay ikaw may masikwati ligon ka ng padira. Unsa man ang pader? Ang konstitusyon. So unsa nga balaod? Kinsa may muhimo balaod? Congress. Kinsa pa? Kanang Congress mo ng Republic Acts mo na mga balaod nga gipasa sa Congress. Once mo bangga na sa konstitusyon, buak ang balaod nga gihimo sa Congress. Kinsa pa ilain mo himo balaod? Ang City Council, ang Provincial Council, mohimo sa mga ordinances. Balaod man na nga lokal. Panalitan ka na yun niya, di ka patakag pangluwa, di ka patakag labay sa upos sigarilyo, balaod na sa lokal. Pero kinahanglan ka ng balaura, dili mo supak sa konstitusyon, kay oras dunay conflict niya, nga mo bangga siya sa konstitusyon, mabuak siya. Anaon ko pag-istorya inigbangga, siguro ang imong kabangga, di ka mabuak. Kani ang konstitusyon, ligon ka na mo nagpader ba? Ayog bangga, Even ang mga international laws, mahimo siyang form part siya sa law of the land provided nga dili siya mubangga sa konstitusyon. Kay oras mubangga sa konstitusyon, dili siya mahigala mo supersede gi ato maning nasod. Ato maning country. Tagaanta mong example ako mong para masabtan tanan ba ako explanation ninyo. Pero unya ra mo kinahanglan mo oras dako. Example kana si Congressman Arnie Tibis. Si Congressman Arnie Tibis doon na tayo warrant dakpunon to aman sa Timor-Leste nangayag asilom. Ang atong warrant dili pwede nga wa man tay jurisdiction dito. Ang atong warrant naanay gahom within sa atong territory. But pag abot sa Timor-Leste di man pwede nga magpadatag pulis dito nya manakop dito. Kuha ninyo very simple ba yung explanation. Sa may tubuhaton, mo coordinate sa korte dito sa Timor-Leste. Muna doon ay extradition nga atong pagahimuon. Muagi ka dito sa ilang korte, ang ilang korte mo evaluate o unsa ba ni. So ilang decision sa ilang korte, ang ilang korte may decide wa man mo kung sa itong request. Maugi po na sa ICC. Dili po dito nga si General Torre iyang gikuhang warrant of arrest sa ICC. Sa ito pa, may move ka by virtue of a warrant of arrest nga dili gi-issue sa atong korte. Gimanduan ka, mo imong gigamit. Pastilan tong tawhana ka. O di pa lang nagito, di pa na taon deer kayo, mayag yung... mayag itong balikason story ba? Pero kana ako na-explain ninyo kanang dapita. Kanang dapita, pero taas kayo tag-oras, makuha, hinahinay lang tagamay. Birthday na ba ng Presidente Duterte? Unya, si Idol Clint nagtako dito ba? Unahon to saan Unya, tag-discuss niya kami, hinayak niya tag-discuss niya, mahurot tong oras yun. Ato lang budgeton gamay kay unahon ko sa gamay kay didto mahigala sa ang activities kagahapon pa unya hantod karon
atong paminawon sa Idol Clint ng Tako kay doon na ni mga video support mga sukit di paminaw. Idol Clint, may buntag nimo. Attorney Rufil, gitapukan, gitambungan gyud kagabi sa libuan ka mga tao nga mipakita silang suporta kang former President Rodrigo Duterte ang gihimo nga Manyanita Rally. Agi og tribute ni Attorney Rufil sa pagsugat sa ika-80 na nga adlaw natawan ni former President Rodrigo Roa Duterte nga kinsa naa karon sa ICC detention facility dito sa The Hague sa Netherlands. Gumikan usab sa gitubag nini nga crimes against humanity. Attorney Rufil. Kagabi alas 8 pasado nakagikan ang kining gitawag na tuog unity ride, no? Kay gisugdan man ni Attorney Rufil og usa ka unity ride nga nanukad sa may barangay Paknaan, Dakbayans, Mandawi. Pasado alas 8 na nakagikan kagabi og miabot dito sa Dakbayan sa Danau. Alas 10 pasado na nga pag-abot dito, grabe kataas Attorney Rufil sa kutay sa mga sakinan. So sa mga sakyanan, mga motor, mga four wheels na pod. Nga gilangkuban Attorney Rufil sa mga motorsiklo og doon na pod mga pribado nga mga sakinan, mga four-wheel nga mga sakinan, Attorney Rufil, nga mi salmot sa maong unity ride kagahabi Attorney Rufil, Marso 27, 2025. No? So, mao ni Attorney Rufil kagabi pag-abot dito sa Dakbayan sa Danau mga alas 10 pasado ang kinini ang mga organizers pinanguluan usab nila ni Sir June Abines og nila ni kinini ang Sir Elmer Hugalbot. Attorney Rufil, sila maoy nag pasiugda sa maong programa dito sa kinini ang park sa Dakbayan sa Danau. Attorney Rufil, dapin giniskarsada, dapin sa highway dito sa Dakbayan sa Danau. O niya, sa gihimo kagabi nga programa Attorney Rufil, mihatag usab, ipada usab sa ilahang kinayang recorded nga video Attorney Rufil, alang sa ilah usab nga paghatag o pasalamat o mensahe sa mga Sugbuanon, sila si Vice President Sara Duterte. So doon ay video. Doon ay video. Ato ko nung paminaw ng video kadali. Wala na ko, dito sa VTR lagi play Attorney Rufil. Wala dyan sa BTR. Oo. Sige. O niya karon Attorney Rufil, ang anak po di former President Digong, si Basti Duterte, ang mayor sa Dakbayan sa Davao, mihatag usab og mensahe. Mensahe. Pasalamat sa Sige, mga Sugbuanon. atong tagsa-tagsaon ha.